Nindot kaayo ang ebanghelyo karong adlaw nga diin gipahinumduman kita kung unsa kita kamahal sa Dios. Gipahinumdum sa atong langitnong Amahan kung unsa niya kapinangga ang kalibutan nga diin ang iyang bugtong anak iyang gipadala aron luwason lang ang tanang nagatuo kaniya nga magatuman sa iyang mga sugo aron maangkon usab nila ang kabanhawan ug kaluwasan. Isuon sa Jesus usa ka modelo nga unta angay natong sundon kung kita sumusunod man niya. Ang iyang kamapaubsanon, ang iyang pagsakripisyo, ang iyang kamasinuptanon, no? Nganong miingon ta nga mapaubsanon kay ang Dios. Diha nga siya gilansang na sa krus. Kung kaya musukol sa Ginoo, gamiton niya ang gahong buhaton niya. Pwede man siya musukol, no? Pwede man siya makahimo nga dili siya mahilabtan kay siya na may gahom, pero nagpaubos siya para matuman gyud ang kagustuhan sa atong Amahan sa langit nga siya sakiton magpakamatay alang natong tanan. Maunang angay natong batunan kung kita ba ay mapaubsanon karon, kung kita ba karon nagmasinuptanon ba gyud ta, nag-ubi ba gyud ta sa iyang makasuguan. Kay si Jesus modelo nga angay natong pagasundon. Muna igsuon. Maunang mga igsuon, maningkamot gyud ta sa pagkabot sa pagmatarong. Kay every time nga magpakasala kita kanunay, mobiya ta sa Ginoo. Daw sama magpas-an pagyapon ang Dios og krus, kumikan sa atong mga gipanghimo. No, kay every time nga maghimo tag dili maayo nga supak sa Dios, gilansang nimo pag-usab sa Jesus sa krus. Sa atong panahon karon, unta magmaigmat na kita, magmaalamon na kita that Jesus is coming soon aron sa paghukom na natong tanan. Maunang kung nagpakasala man tagtaas nga panahon, karon na ang panahon sa pakig-uli sa atong buhing Dios. God bless you soon.